rekwisito. Dapat dili basta-basta lang agibutang lagi. Ay, inga na, dapat professional. Ako, professional lang ko. Ayan. Professional ka? Oh. Oy! Nay nag-trending, Brad. Trending na saan? Nay nag-trending. Ipakita ninyo ni, ay, di sa ko magsulti ko unsa ni siya. Ipakita sa ang picture. Ang picture, mga ako'y konse mo. Kita ka na? Unsa na mo nakita? Unsa na? Sana, bulad? Sinako nga sinsilyo. Uy, Sinsilyo. Oh, kita mo na, ha? Kita mo na sa picture mga Nagana na kakay. O namang nagtanaw karon sa Channel 24 delayed telecast sa Parasat HD, ha? Kita mo na sinako nga sinsilyo. Sino pagtuon ano yan? Sino pagtuon sana? Unsa na siya? Sinsilyo, tag 5. Oh, ngano ka ang gibutang na sa sako? Sa isang pagtuo ka na. Sa akong pagtuan na, yan ang gikan sa lugian. Ah, pwede. Gikan sa lugian, tapos Iyang gibuak ang lugi, gisulod og gibutang sako. sako. Kung tagaan ka gingan na, bro, modawat ka. Dawat, ikwartam na. Correct, no? Sinsilyo ba na, oh? Ha? Kabalo ka, Brad, tinood ginaban nga kwarta, pero dili na sa lugian. Matod sa post ni Eduardo Puerte Marin. Ha? Guwapo, bro, pang Espanyol, ah. Eduardo de Puerte Marin. Di Tila di Puerta. Walay binuwang anak kaniya. Mga kagay, kung nakita niyo karon sa online, ilode sa mga nasa online pod o nagtanaw karon sa Channel 24. Sus kani mong dagway ba nanagid sa TV ba yo? Naday? Sus dagway. Ana kabalo ba kaon sa na, Brad? Maunay gibayad. Ang word ana 7,000. Oh, 7,000 na tanan. kana? Oh, kana 7,000 na nga tinag 10 centavos o 25 centavos. Napay 25? Akato sa pika siguro nga sako mo to. 25 centavos o 10 centavos kana nga sinako. Nga kung imo daw ng iyapon, city mil na. Maunay gibayad sa usa ka animas nga Unsa gibayaran? sa usa ka animas nga employer. Nga muna gibayad nga cash ban sa ilang empleyado kay tungod kay ni-resign na kini. Gibayad sa kumpanya na. Yes. Abi na ko sa. Diba, ni-resign naman siya, ni-resign na. Okay, ni-resign naman ka. Aron. Bayaran ko. Bayaran ka na mo cash band. Pila gibayad? 7,000. 7,000. O, may na lang. Uy, may na 7,000. Paghata nila, nara. Puro sinsilyo. Tinag 25, tinag 10. Ba't tinigom mo sa kumpanya? Kamukod kaya ito. Di naglaso ang mga... Netizen. Sama ni mo na ron. Pandamay ni kalaking. Pero sa bagay, ang pangutana ni karon, kwarta mong gihapon ano? Magamit. Wala masagingon nga, bayaran mo dapat tinag 20. Og papel nga kwarta, wala man. So pwede ra po deta nga kung nay mangutang nato, taburang medyo nasa tay kalagot na pagbayad kay gikapoy ta kay sige balik-balik o Tag paningil. 10 tabos og tag 25 kamo na ihap. Tapos gi-shout out pa kita sa Facebook. Hoy, ikaw animal ka. Lito, bayad-bayad po. Nara ba kay dagan na ba kay operator na ba kas taxi? Tigom ko kan may sinsilyo balay. Takanay mo ibayad. Ang pangutana sa balaod, dapat ba nga ang imong ibayad dapat cheque online dili ba pwede sinsilyo? Kay kung imo noon Dawat tabi mo na. Inigadto nimo sa bugasan, ibayad ito nimo nito. Pwede ra po. Problema maghinihapay mo. Te pila na te? 2.5 o narate oh. Lo, umali. Inihapay ta te. Wato ka kanang dagko nga palitan ng grocery. Balik 7,000 nimo ba na kamo na ihap 7,000. So kabalas ka. Alam din yun na duwaton, may kwarta mo na. So kung namalinggi kag alas 7, pagbayad di mo, nauman mo kinintahay alas 5 na sa hapon. Di na ka mag-ihap. Problema na sa kasir. Tali pa kita kabalo kung kajulan siya na, ihap ta. Tiluod ba kanisa 7,000? Ihap ka dyan. Ma, na yung nagsunod sa cashier, isa ray cashier. Dala mama, mo sa ni ihapon, 2.5, 3.5. Dugay mag-ihapon ninyo. 4,100 tapos okay lang. Tapos napag nag-story ay lagi quarter to. Asa na ko? Asa na ko? Ambot nimo. Pastila balik na sad sa no. Okay ra unta na siya kung nakatip na siya tag 100. Dapat gingana no. Kani gibugkos og tag 10 100. Di piling na ako sad. Bro naman si silupin. Ana gid. Naman no. Sa may daw tag gibugkos. So siguro matag silupin ani sa kalibo siguro 500. Bisag tag 20 lang. At least maihaw ka na 20. Maihap na. Dali ra kay na pagpalit. 40.
Pero ang iya lang gisakitan siguro ana sa Kay Sinsilyo. katungod nga Sinsilyo. Talisod gibaya. kayo. May nabi, hold up na. Wala ko anas ako na. Kapoy, ganina ko si Bitbit na. Dili tanan na iputos. Wala ba? Dili gihapon no? Kaya na may kita mo na burag si Lupin. So basig Ang mo taga Gistabo siguro wala na giputos kay lisod na Diyos magkiputos. Maria Josep, mga gagay. Siguro yung gikalagutan na ni, kay murag sarcastic kayo on dating ba? You know what's sarcastic? Kanang kan ba? Kanang amo silingan ba si Sarah? Ang dating nga ni murag na bad trip siguro sila kay medyo di maayo siguro mo nang ni-resign. Kaya naikalagot sa kumpanya. Yeah, Tapos murag ingani pag ang kuan murag lagot kay sa ba. ang treasurer na pag kalagot. Ala limang kag ibutan na to gitagang kag cash ban nga ni. Tamang libre kasi mo nga na ato tag Jollibee na. Alam magdala lugar kag sako. Pasana na sa ako na. Uso sir. Kwarta, ilaparo ko ni si mong kwarta. Alihan ba gikil Guys, sir. Ay mo dadala basura nila. Di wala basura Sinsil. Hampak ko ni si mong. Gusto ka hampak ko ng mga Sinsilyo ni? Basig mamito. Sige sir. So mato kag cashier po na value meal. Tapos yata ni mo silupin. Di ani siguro, kung ani mato kag bangko. Mudawat man ang bangko ani, di ba? Dawat. Tapos imong ipa Aski ka ng mga grocery mo dawat na sila kay kapasinsilyo pa man na sila. lagi ta gusto ko man nimo tag sa kalibo kuan. So adto ka dito sa bangko. Imong ipabaylo na mo ni Ma'am Sir. Kay ma'am para kuan, pwede ba tinag 20? Actually pwede man siya na actually, bro. Pero mo lagi, wa man pwede nakaingon sa balaod nga dapat Ang dili ibayad. sinsilyo ang ibayad. So medyo na bad trip lang yun siguro siya. Sakitan siya ata siya. Oh, nakapost yun si Boss Eduardo na salbahis nga employer. Pero na question mark. Or basig kung ano ni attention, no? Tarong ka trabaho og tarong serbisyo sa inyong trabahante for many years. Unya karon pag-resign, kuhaon ninyo ang cash ban og puro sinsilyo na tag 25 cents og 10 cents ang ihatag ninyo. Nakaminos mog tao. Ano saw? Suko kay saw? Paki-English daw ani Brad. Nagtarong og trabaho o nagtarong ang serbisyo. Sige daw. Nagtarong og trabaho, work it for my Nagtarong. work it for my service. Oh. Sa inyo ang trabahante sa pila ka tuig. Being a worker, how many years? Yan. Unya karon pag-resign, But na tayo resign, kuhaon ang cash ban to get the cash ban, nga puro sinsilyo. why is the Coins. Queens. Queens. Nga tag 25 centavos o tag 10 centavos. The 25 cents and 10 cents. Ang ihatag ninyo